Pit senior. Pit senior. So karon kay wala may manang laag, karon wala ko mga henna. Iya ko no ko henna ko no. Awod ko kay drawing na niya feel ako nindot kay artistic kaayo siya sa nga tanan. Nga, kaysa pit senior man natubon si Gab-Gab. Pili sa from 1 to 10. Kasi from 1 to 10. Pili pamili from 1 to 10. Ano sa'yo mong gusto nga number? 8 kay swerte feel ako May swerte. dapat di ka mo saba ha. Antay ka na to si Gab-Gab. Hindi ko makatawa. Oh, or anything a sound ayaw gyud. Bijay sa gagawin na natawag. Natugmungod siya oh, busy kayo siya. Ha? What's sige. the number? 8. Ready na ka? Ready na. Piyong mata. Sige. Asa mo mo drawingan? Ayaw, sa una. Asa mo mo drawingan? Piyong lang lagi. Na naman ko ito, naman ko yung props. Sige. 8 ha? Oh, ikaw saba. Ayaw saba na to siya. Asa daw, asa daw. Uy, di mo maabli. Asa? Wala di makita. Itong kaka. Ay, buong. Sige na din. Sige. Muagi ba ka? Ano? Di mo agi malas. Mal. Di man muagi ko kakagkamot. Wala tayo ka-vlog. Sama ko to siya guys. Naman to 10. 8 man. Di na dehe na day kusi day. Bye mananaps. Bye, mga naps.